Giawhag ni Cebu Archbishop Alberto Oy ang katawhan nga panalipdan ang kalikupan aron malikayan ang baha. Ang arsobispo mo'y misaulog sa church dedication sa San Pedro Calungsod Parish sa Cantabaco, Toledo City. Ang report ni Alan Domingo. Luyos na sinating halapag kapag baha sa nasod, nakita ni Archbishop Alberto Oy nga ang pag-abusa sa kalikupan usa sa nakaingon ini. Busa na nawagan siya sa kagamhanan ug sa katawhan nga protehian ang kalikupan. Gibati og tumang kaluoy ang arsobispo sa mga tawo nga grabing apektado sa baha nga misang potosab sa pagtumaw sa mga balatian. Iawhag kita sa kahitasan nga maghimot tag mga lakang nga makatabang sa pag-ayo sa ato ang kalikupan. Kunya ako sakitan kong tanaw sa mga igsoon nato nga mapiktuhan in taon sa mga baha, no? Dili ba gyud sayon nga ang mga kabus ng mga kaigsuonan may man ang mga dato gud kay dali naman sila makapanalipod silang kaugalingon, pero ang ato mga kabus nga igsuon luoy gyud kaayo. Samtang human sa 20 ka tuig hingpit nga nakonsagrar ang 11 simbahan pahinungod sa Bisayang Santo nga si San Pedro Calungsod sa Cantabaco, Dakbayan sa Toledo. Gihandom usab ang ika-360 ka tuig nga paglarga ni San Pedro Calungsod didto sa Guam. Gipangaluhan ni Archbishop Alberto Oy og gitambungan sa kaparian ug mga parokyano uban sa Kura Paroko nga si Father Roel Marigumen ang dedication sa altar ug sa simbahan. Gibuksan usab ang namugna nga retablo. Maka-inspire gyud mao ni atong panaghanon kanang mga lihok sa tao na maka-inspire ba makapaduol nato sa Ginoo. Kining tanan natong mga gihimo, tanan natong mga sakripisyo, tanan natong mga pag-antos ilabi na sa katukuran ini mong simbahan, ato kining gihalad no pagbalik ngadto sa Ginoo kay sad kitang tanan nga ang atong nadawat nga ania ka nato gikan gayud sa dalaygon nga Dios. Kauban si Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.